Maayong hapon sa tanan o, sa ato ang viewers, mga followers, o sa mga listeners. Asa man mo magtanaw sa cellphone, mga o sa radyo. Yan, napunta tayo sa atong programang Sumbunganan sa Katilingban. Okay, no? Naana dira ang sulat, partner? Partner. Okay. Ang pangalan sa ato ang letter sender karon ato lang siyang tawgon sa iyang alias nga Jane. Taga-asa na ito sulat magtatampo, partner? Taga-upper bala, partner. Taga-upper bala. 24 years old. 24 years old ang ato ang letter sender nga si Jane. Karon is babae man niya ato ang letter sender. Akong pabasahan si DJ Nicole. Pero og lalaki ako'y basa. So dili na nato do kayo no kay nagdagan ang ato ang oras. Sa mga viewers di palihog stage. Unsa ni? Pabili lang mo di ako kay aron maka-comment mo niya kung unsa ning kaagi sa kinabuhi ni Jane. Makasulti mo, makatambag mo kung unsay maayo. So karon no atuan ang sugdan sa pagbasa. Yatag na nako ang panahon kang DJ Nicole. Ikaw na basa DJ Nicole. Ay lang pag may kay unsa ni para nindot imong tingog di mausap. Dear mga ka-idol, kini nga sulat is about family. Ang akong papa naminyo og ikaduha sa una niyang asawa. Nakaanak silang 10 ug sa ikaduha na asawa nakaanak og 3. Puro may babae. Tuig 2014 namatay ang ikaduhang asawa sa among amahan. Ug dito nagsugod ang tanan. Sa maning nga tanan, partner. Delikado. Gani. Kay kanang unang anak sa among amahan, walay mga balay. Ug kato among inahan, usa to nawala aning kalibutan na gibinlan migbalay. Na masakto mi tulo didto, kaming tulo mag-igsuon. Pero wala mi nagdahom. Kay unsa man nga pagdahom? Na inig mawala di ay ang among inahan, ila di ay ilugon ug daog-daogon minila. Ug sukad sila naabot sa among pamuyo, samok na jud kaayo mi. Sige ra mig-away-away hangtod karon. Among amahan 92 years old na karon, pakaunon lang og panos. Mga panos nga sudan, ug kami di pa kanon ug makakaon lang galing mi sa ilang bugas, buy-buyon pa jud mi. Kay partner. Isod. Isod jud kay kaagi basta buy-buyon ka partner oy. Ingnon pa jud mi nila nga salbahi daw mi, di daw mi nila tunay nga igsuon. Kay dili man mi nila pakanon, ang idea namo is manglaag mi sa among barkada. Kay mawala raman amo ang problema, inigna amis mga barkada namo, mangayo sad mi pagkaon sa ilaha, muli may pagkagabi kasab-an pa mi kay palayason lagi daw mi. Pakabon pa migpila ka container, tas wala pa jud mi kaon, pahugason pa jud mi plato. Nadili kami nangaon. Ug niabot jud sa point na 1 week wala jud mi kaon. Muadto mig bukid, manguhag saging, parisan na lang namog kape. May gani inaasad mi silingan nga magpautang sa amua. Pero kape rasad utangon namo og pan, kay og mangutang migdako wala mi ikabayad. Kay lagi wala man mi trabaho, ug makautang man mi, ang ibayad ra namos utang na may consumer, videoki, makig-friends mi sa ilaha. Imbis nakapaka
makantahon mi, hatagan mig panglunod sa amuan na lang taguan. Para na ami ikabayad sa utang. Ug hangtod karon, kami nalay maglikay sa samok. Gipili na lang namo maminyo aron makaliwas mi sa ilang batasan. Uy, diri raman natiwas iyang sulat nga gihatag partner. Diha na lang kutob. Diri ra puto partner. Okay, so si Jane. Tawag na Yes. natong pangalan nga Jane. So ito yung kaagi partner, nasa igsuon tulo. Na siya igsuon sa kuan. Ikaduha ay unang anak man ay unang asawa siguro siyang papa partner. Sa una niyang saan eh? Na siya Asawa. unang asawa partner. Na siya unang asawa niya. Nakanak sila og pulo. Niya, unsa to partner? Kuan sa una niyang asawa nakanak og pulo iyang amahan. Gagana, no? Daghan kay kaayo partner. So bali ikaduha na lang sila, ikaduha tong tulo ka sila si Jane. Bali, ikaduha silang anak sa ikaduhang asawa. Asawa. Sa ikaduhang asawa. Oh, tulo sila kabuok puro pagid sila bae. So, silbi katong sa nadunggan ako sa gibasa nimo. Sa buhi pa ilang mama, gibindan sila og balay. Oy, partner. Tapos, sa ato pa, ilaha tong balay. Lahang balay partner. Oh. Unya, gidaog-daog sila kay lagi di sila tinuod nga igsoon niya. Sila pag yun ang hawa ato nga balay niya. Unsa man na partner? Mismo nga ilang balay, sila pigi ng hawa. Oo, sila pag yun ang hawa. Kay ang nagpuyo katong anak, sa Anak sa pirmirong asawa. Nya, unsa to? Ang papa, tigulang na ilang papa. 94 years Pakaunon old. og panos. Panos. Nya sila nakakuan sila kay counter sila silang kinabuhi nga isa ka 1 week jud sila partner nga wa nagkaon. Kaya ra nila no, ako na di ko kakaya na. Pud ko kakayaan na partner. Nya sa imong nabasa pod is kung unsa ni manglaag sila sa ilang barkada. Ay para mawala ilahang kaguol, Mawala mga problema. na- Ano jud ning barkada partner makapawala gid ng problema. Dili pud tanan Di lang- partner. di Napoy lang tanan palagian. nga. Napoy Ay, uban nga ganit. barkada magatag yung problema. Partner. Nya maantog bukid. Unsa to ba? Magkuha lang saging, Magkuha makakaon saging, sila para saging. naalay oh. makaon. Kaya mangutang sila silang silingan og kape og pan. Para sa mga partner, unsa may angay nilang buhaton anang nahitabo silang kinabuhi karon. Para sa mga partner no kay kuan man kanang grabe gyud panghitabo silang kinabuhi kanang siguro pagsagdan na lang nila partner kay the more nga pasagdan nila the more pud nga siguro blessing ang maabot sa ilaha kay wala na lang kanang ilaha na lang palampason ba sila na lang magpaabot pero nalang jud sila nalang pud jud sila man kay ngano sila pa may mahawa ato nga bala nga ilaha man to naman sila way nga makay partner naman sila mahimo pa nga kuan pwede nila istoryahan sa barangay anak kung unsa jud ang plano ba kay para mausa jud sila gay partner. Para sa imong partner, unsa man imong istorya ato nga ilang kuan, kaagi. Pero sa ko mas kita gyud para sa ako to mas nagyud unta ko ikatungod lo kay amo man tong balay willing man to sa among ginikanan sa ato mong buhi pa. Then murag nalupig lang siguro sila power atong ilang mga igsuon. Pre pulo good Kay partner. pulo kabuok kaya sila tulura puros pigid babae. Mo to nga medyo napiki. Ingon ana no sa naadungog na ko nga ni hawa sila kay sila nalay naglikay. Mas maayo kay kung makigsiksikan pa mango dito. Nya ing ato ra gyapon. So mahimo nga sila lang gyapoy makaluluoy. Then nagbinyo na lang sila kay para makaluwas sa kalisod. Yes. Okay pod. Pero sa ni sigurohon lang nga kung ang maminyuan anang responsable pod ba kanang maayo pod mo minsan ni dalag pamilya na. Okay, so isod na ba kay ron partner ang So jud kay panahon. panahon. O para sa mga kuha na to diha ang sa ni partner ignagod atong mga nakatanaw sa tong video sa may inyong masulti sa kinabuhi ni Jane. Yes, mga viewers no. Comment lang mo kung unsa may istorya niyo sa kinabuhi nga. Tawagon na lang nato siya sa pangalan nga Jane no nya. Unsa may ma-comment ninyo or napa may mga message nga ipadala i-message lang ninyo ni sa
Page sa Mr. Atang. Yes, page sa Mr. Atang kana lang partner. So wala na igong oras no kay sa sunod lahi na pud atong basahan nga kaagi. Daghang kayong salamat, God bless kanyang tanan. Amping mo perminte. Kana lang.